Mapalit mo lube og kahoy. Uya po dinyo dungoy. Di ba kamo tong anak ni Dunyok? Asa din yung amahan? Kabalo biya katino nga barumbado kay to. Gani, ti, palitan mi among sugnod og lobe, be. May na lang, makapalit mig bugas na 1/4. Gutom na jud kayo, ti, maluoy ka. Paita ni mapildi tag manok eh. Time pa. Mingaw man ang balay. Time pa. Muragwa man yung lungag ni mga bataan eh. Berto! Ikang! Hala si Papa himala kadi pa hubog pero mura magnasuko. Sa may sigli-li-li ni mo da. Duol dire kay na ko sugo. Unsa man pa? Saman. Lungag na ka? Gutom ra ba kay ko? Gisugo man to nako sa ikang pa. Bitaw. Asa man si Ikang day nga gitawag man ako to? Naaram to dire ganina pa pero nawala man. Pangitaa ha. Ay kun yung samok-samok karon kay init ra ba kay kong ulo napildi ra ba ko dito? Sige pa. Kang, asa man tong bata ato ha? Wala man po dire. Isig natos unahan. Sakto na siguro ni, tama po. Maya unta nakapalit na si Papa gubagas o gutom na kayo akong tiyan. Mamaw pa ni Otto, saging ra among ikaon. Paita jud aring pobre oy. Muuli na ako, wasig kasapan kong Kuya Berto, isugo biya kog luto. Uy Kang, naram day ka dira. Ngano man tay Kuya Berto, nangahoy ko. Naglungag na ka? Suko na putos Papa ba? Maong ganing nangahoy Kuya, time pa nay dala si Papa bugas. Hala, wa na day bugas. Wala naman tay bugas dito ako yay, gutom na gani akong tiyan. Na, magyaw-yaw yutos Papa ron. Tara, ulit na ta. Sige Kuya, gutom na kayo ko ba? Uy, dala ng kahoy na ubi. Pa, wala na biya tayo bugas. Anak ni Ikang. Ha? Bugas? Kang mga dagko ba yung kaon? Bago pa kay ko na malit og bugas? Pa, 1/4 raman tayo mong ipalit ganina. Oh, bugas yung mong problema? Pagngita mo diskarte dito kay mga tiguang na kay mo. Ah, ditong gipadala ni Mama pa. Nangita ka sa kwartang ipadala si mong inahan? Ako atong gisabong, kay mao na akong kalipay. Grabe man ka pa oy, mga bata pa biya mi. Bitaw pa, napa kay kwarta bilin? Kay napa may project ba? Ha? Utro po ka! Panghurnal ito ron na kay gastuhan mong eskwela. Naman mi katugon mga ayo pa anak man minimo. Oh, kay nalipay ko nga natawo mo ning kalibutan? Nagpagwala lang minimo gi-anak pa, ug ginana day ka. Kabalo ba mo? Ha? Nga wala pa ko matagbo sa kong pagkaulitaw ba? Kabalo ba mo? Ngagikan pag-abot ninyo sa akong kinabuhi ba? Nakalitsilitsin na akong kinabuhi! Pa, mahangyo ko sa imong habi. Tagae pod mig bili bisan gamay lang. Muhangyo ka? Kabaga ni Mugnaw? Tanawar ko niyo mga dagway? Wagin mo naliwat sa ako ba? Saman, magsiga-sigar na yung mata. Panglihok na mo, kigigutom na kay ko. Pa, mga ko palit og bugas. Kabalo ba ka nga napildi ko karon? Wa ko'y kwarta, pagdiskarte dito! Sige pa, diskarte na lang mi. Mahalin baka ni Kang no? Salag lang ya, unsaon man, pait man kayo ta. Tara dito ta ila ate para makapalit og bugas. Mapalit mo lube og kahoy. Uya po dinyo dungoy. Di ba kamo tong anak ni Dunyok? Asa din yung amahan? Kabalo biya katino nga barumbado kay to. Gani, ti, palitan mi among sugnod og lobe, be. May na lang, makapalit mig bugas na 1/4. Gutom na jud kayo, ti, maluoy ka. Duha na gud ka adlaw ti wa may kaon. Nah, kaluoy ba day ninyo? Unya, pila man na. Ikaw gud te og pila imong hihatag, ang importante makapalit mig bugas. Sige na, te, maluoy ka. Hala, sige na lang. Kanya akong ipalit og lipstick. Ako na lang ning ihatag ninyo. Salamat kite makapalit na mig bugas ani te. Hala, sige na. Pagpalit na magbugas dito kay unsa na oras o hapon na. Sige te. Salamat. Kaluoy mga bataan, nakaamahan og responsable.